Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaka ninyo. Ano na kita sa kaupat nga adlaw sa atong pagpangandam alang sa atong pagpasidungog kang San Jose ang Patriarka. Una sa tanan, ato ning ihalad pagpasalamat sa Dios labi na sa mga kayuhan nga itong nadawat ikan kaniya, gasa sa kinabuhi, kusog, ug uban pa nga magamit nato ni atong pagpadayon ning atong panaw. Ug sayon pud ta nga kini atong panaw sa pagtuo mga igsoon dili lalim, dili sayon. Mao na nga dugang pagpangayo gawas pagpasalamat nga unta kita makalahutay tungod siyang grasya ug panalangin. Ug aron ta kusta sa pagpadangat sa tumong tuyo ning santos nga misa, ato nang hinulsulan ang atong makasalanan. Kaluntag sa Dios ang magagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, dadong kitang ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. Muabot unta ka namo nangamuyo kami Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo. Pinaginining makahimo kami sa paghinumdum sa imong kabubuton. Pagpuyo sa binutan nga kinabuhi, kiniyam gipangayo, pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buhig hariban kanimong sa Espiritu Santo Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Apolos sa Corinto, mitadlas si Pablo sa lalawigan hangtod miabot siya sa Efeso. Didto gikahibalag niya ang pipila ka mga tinun-an ug sila gipanguntanan niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan. Mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol.
ang ug iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan mutuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila ni ini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Jesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya nagsulti sila lain-laing pinulungan, ug nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila kataw. Unya miadto si Pablo sa sinagoga, ug sulod sa 3 ka bulan, giwalihan niya ang katawhan sa walay kukahadlok, nakiglang tugi, ug naninguha pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingarian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingarian sa yuta. Ang Diyos mitindog, ang iyang mga kaaway nagkatibulag. O sila na nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso gipalin, mausap sila. Ingon sa talo nga milanay, atubangan sa kalayo. Apan ang matarong nagasadya o nagalukso sa kalipay, atubangan sa Diyos. Nalipay sila o nagsadya. Awiti ang Diyos, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo, lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Ang amahan sa mga ilo, ug tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Diyos diya sa iyang balaang puloy anan. Ang Diyos naghatag og puloy anan sa mga biniyaan. Gipagulan niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Diyos, o mga gingarian sa yuta.
Ginoo mana kaninyo. Pagbasa ikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Unya ang iyang mga tinunan, mingon kang Jesus. Karon yano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituon na ba kamo karon? Ang panahon moabot ug karon mauna. Nga magkatibulaag kamong tanan, manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Pandili ako maginusara, kaya ang amahan maguban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo, aron makabaton kamog kalinaw, pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, panayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigun ikaw, O Kristo. Mayong gabi, natong tanan, mga igsoon. Labi na sa ato mga ambungan, no, nga makaparian, we celebrate karon. Si Monsignor Raul, ang ilang team moderators at team pastors, members, si Monsignor June, Padre Iping, o ang ilang resident priest, si Padre Gab. Akong gusbon, may gabi na itong tanan. Smile sa mudya, oy, mura mag... Ikaupat na karon nga gabi o adlaw sa atong pagpangandam alang sa itong pagpasidungog kang San Jose ang Patriarka. Unya, doon na tayo tema, no, nga nagkanayon, St. Joseph the Patriarch, silent listener, faithful guidance and guide. No, so muna ang tema, apan kini mao nga tema, I'm sure nga gibase ni sa kinatibuk-an nga tema sa atong Archdiocese kay pagpangandam God sa ato nga ika-usagatos na sukad ta nabuwag sa Manila 1934. Unya 100 years na sumaabot nga 2034. No, centennial celebration sa pagka-Archdiocese sa Sugbo. Unya ang tema mga igsoon, Archdiocese of Cebu 2034, Journeying Together as a Church Fully Alive. Mapamandire? Nanay tarpulin ani nga giandam so para sa mga simbahan. So mao ni ang matawag nako nga gibasihan dining ato nga tema sa kapistahan. So siguro ni adtong wa pay absent no sa upat ka adlaw nga nagbisa nobena, I'm sure ang kaparian nga celebrant preacher mao gyud ang punto sa pagpamalandong. O mao man gini ang ato gud nga batasan no kakulangan nga kita gali ang pilgrim sa nang adlaw kana sa adlaw ni kadsud adlaw wa na sad muna nga unta
nga bisan pa na kinang nga mag-ambahan kita isip sa kaparokya labi na sa pagpadangat sa atong debosyon bungas tong pagtuo ngadto sa atong patron. Sa atong paningkamutan mga igsoon nga ato ni nga pamalandungan niya ako maning gipaningkamutan nga binisaya no Saint Joseph the Patriarch, silent listener, faithful guidance, a guardian and guide. So si Senior San Jose Patriarca hilom nga tigpaminaw matuhuon nga magbalantay o giya. So dinhi magtuyok-tuyok mga kaigsunan ang atong pamalandong no do na tayo gitawag nato pila ka puntos. Apanunahon nato pagpahigayon unsa may pagsabot nato ning gitawag nato Church Fully Alive. Matud pa sa tong arsobispo ngayong gipaambit kato mga punto mga igsuon nagkanayon nga kining Church Fully Alive o simbahan nga buhi dunay tutulo ka components, tutulo ka bahin. Una, to understand our faith. So muna ang first component nga para sa nakos kung pagpamalandong mailhan ta nga buhi gyud ta kapag simbahan. No, to understand pagsabot sa atong pagtuo. Ang ikaduha matud pa nga pagsaulog nato to celebrate our faith in liturgy and the sacraments. Ikaduha. Ikatulo, mao nga di lang kutob sa kapagsaulog, pagsabot sa atong pagtuo, kundi di kinahanglan nga makonkretize sa atong kinabuhi to witness our faith. No, nindot ni siya nga atong pamalandungan kay lagi sa akong pagpamalandong sa niini mo ni siya timailhan nga kita di ay buhi isipo sa kasimbahan. So makaigsunan, maghisgot na, salamat sa Dios kay gani pag introduction nako sa Santos nga Misa nga salamat sa Dios tungod sa grasya nga atong nadawat gikan kaniya nga maglikon ka nato ning atong panaw sa pagtuo. Unya dugang nga pagpangayo pagpamarayag kaniya kay dili lalim ba nitong panaw daghang mga pagsuway. Og mauna nga nindot kayo kay wa kita niya pasagdi. Ganing ebanghelyo karon nagkanayon nga ako magpabilin kaninyo hangtod sa katapusan. Ang iya nga pag-ingon nga magpabilin duna say mga tao nga nag-una kanato diin ang ilang mga ligasiyang gibilin sumbanan nato. Salamat sa Dios ngayang gihataw iyang gipili si San Jose ang patriarka nga mamahimo nga magbalantay ug magiya kanato. Ug kini bunga sa iya nga pagpaminaw diha sa kahilom. Silent listener. Kay matud pa sa ka-eksperto, kining silent listening mao ni siya ang usa kapag himo og usa ka holy gitawag nato usa ka balaanon nga luna diha sa atong kinabuhi. A sacred space diin sa atong kinabuhi pagpakabuhi kay bawtang maminaw aron makasabuta sa mga gitawag sa atong pagtuo o diha usab atong masaulog ni Santos nga Misa o sa mga liturhiya o diha dili nato ibilin din sa simbahan ang atong nakatunan kung dili mo'y magduso ka nato labi na sa pagsaksi panimalay pagpantrabaho sa atong parokya ug uban pa mga dapit din kita gibutang sa Ginoo mga igsuon. So mao ni ang usa ka butang nga atong pamalandungan. O kining mao nga butang nga gipadangat pahigayon sa diocese ug din sa parokya usa ni kapamaagi pagpangmusta kanato. Asa man kita ug unsa man kita isip usa kasimbahan nga buhi ba.
Apan atong hinumduman mga igsoon nga kining usa kapag padayag sa atong pagkabuhing simbahan naa gini resulta sa atong pagkabuhi nga matuhuon. Kay kinsa may naglangkop sa simbahan, kita ug labi na diya sa panimalay. Sa ato pa gani ako ning gabalik-balik kung maghiskot og synodality, di gyud ta maka-achieve siguro diha kung dili pud ta maningkamot nga dunay gitawag natog synodal family. Kay ang family domestic church man. Sa ato pa kung mahimo nga synodal ang pamilya, pagkanindot kay mo cascade ng gina diya sa itong pagkaparokya o sa itong pagkasimbahan. Otherwise, kay daghang bang tilimadon baya, labi na ang parokya, nga murabag, imbis nga mag-complement, mag-compete. O hinungdan nga, wagi kahiusahan. O sa kagrupo, mo claim nga kami hawd ning parokya ha, kami suod ni Father, ni Monsignor, o guban pa, o mo na nga, at the expense sa uban, mo nang magdinautay, o mo na usas sa mga babag sa itong kayusahan. So balik ta mga igsuon, nga kining pagpaminaw, basically, magsugod gina sa itong kaugalingon. And I'm sure, si San Jose, iyang gipakita ka nato. Dili ba? Una, iyang gipaminaw iyang kaugalingon, o iyang gipangutana. Hala, mabdos ang iyang sinayuran, nagduda siya, tig sa silingan to niya. Kay wa magyud sila kahimog premarital sex. Unya, matud pa, uy, ni mabdos man. Apan kining maong nga 3 levels of being sensitive, mag-interchange ni siya, which is para nako ang source gyud nga si Jose, doon na say rason nga tang biyaan si Maria, kay makauwaw ang hitabo. Apan tungod kay he goes beyond himself, mo na nga wa siya maminaw siyang kaugalingon, ug wa siya magpada siyang kaugalingon, kundili, Jose, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang tanan, bunga na sa Espiritu Santo, kabubuto na sa Dios. Umunang pagkaugma, kay naminaw man siya sa Ginoo, pinaagyo sa kaanghel, gidawat niya si Maria diha sa iya nga panimalay. Apan doon na sa gitawag na to in terms of relationship, nga ang being sensitive to oneself, mukaskade yun na to being sensitive with one another. Kaya nga naman, kung sensitibo ta, matud pa, to listen what is inside us is to be able to know even the tiniest sound in us do not perfectly. Mauna kung makaibaw ta sa kaugalingon mga igsoon, mubati po ka sa imong isig kaingon. Kay sahi naman, kung akong dauton, kung akong libakon, dili ba? Kung ako himuan ni ana, unsay akong bation. Sa ato pa, when you have that kind of sensitivity, pagkanindot di ay sa atong panimuyo o atong relasyon, kay magmatngon gyud ta paggamit sa atong dila mga igsoon. Hikapan ninyong dila, wala ginay bukog. Apan hait kay na diha nga mudut gyud sa kahidadman sa tao, depende sa paggamit. Kung gamiton ang dila sa negatibo nga pagbati o sa pamaagi, I tell you, hantod mga matay, waiting ganay. Apan kung gamiton sa positibo nga pamaagi, pagkanindot sa relasyon, nga taliwa sa mapagsuway, naaging pagtutok nga after all, we are all brothers and sisters, and we should be sensitive with each one. Unya, pagkanindot kay kining tanan, maunay pagpaminaw nato, unsa man ang sulti sa Dios sa atong kahiladman, ug mao na nga nindot kayo ni. So mao ni ang gihimo, no? Ni Senyor San Jose sa iyang pamilya. Ug labaw sa tanan ang iyang relasyon sa Ginoo nga diha natuman kanila. So nahimo siya nga magbalantay ug giya sa maong panig-ingnan mga igsoon. So pagkanindot di ay. So nining puntuha,
atong tanaw ng usa ka butang nga matawag nato ato gid ang palambuon aron makita nato nga kita buhi. Labi na sa aspeto sa pagka mapasayloon aron diha sa pagpasaylo dunay pakighiuli ug diha sa pakighiuli dunay kalinaw. Kunay kalinaw dunay kalipay. Mga kaigsunan, nagsingon ko nga kinahanglan magsugod gid diha sa domestic church. Mao tong istorya akipagtapos niini dahil duha ka managsuon ang maguwang minyo ang manghod ulitaw. Pila may istorya nangamatay ang ginikanan apan daghan sila gabtangan, daghan sila mga properties. Mao to sa kadlaw niya na nag-abot sila sa abogado aron pagbasa sa unsaman last will and testament. Motong gibasa sa abogado and the properties were equally divided between them. Ang una nga may contest ang maguwang. Miingo day dong minyo ko dong na ko'y asawa, mga anak, kinahanglang labaw ang akong bahin. Inisog ba? Ang manghod po miingon, Noy, ulitaw, tao ko, may makay sa makatabang nimo, kinahang ako'y labaw po, no ako rigong usa. Hangtod nag-insultuhay, nag-away, hangtod nga, naagyot ang panagbangi nga grabe kaayo. Silingan rabi ani sila. Unsa man ang manghod, miingon dayon apuslan man, gusto ko nga di ko makalabang sa diri. Mutang iyang gibuhatang udlawon kay nga bungaw between sila mga balay, saro makalabang ni ako igsuon. Kay sa makita ko sa makakuha sa iyang baho, mong surok niya akong dugo, porting nagutag yun mga igsuon. Ang maguwang pod, sige, di ka gusto mo labang ko diha, di po gusto mo kita si mong naong. Mauto, nag-hire siya og panday aron paghimo og dako kaayo nga wall between sa house nila. Mauto nga gipalitan ng materials o milakaw ang maguwang, hoping nga inigbalik niya humana ang iyang gisugo. At tuod man, to his so much surprise, ang panday, instead of building a wall, naghimo og taytayan. Instead of wall, he built bridge. Og didto ang manghod sa Pikas Daplin and kind of realization of an awareness no tanan. And there was a kind of change of heart tungod kay naminaw siya sa mensahe. Si Manoy no, bisag ako ginsulto, naghimo gyapon og taytayan. Nagtuong niya ang maguwang mo nagpahimo instead of wall apan initiative sa panday. Ang maguwang pud mingon sus ang akong igsuon gyud. Nga bisan ko na ako sa ginsulto, nagpaabot sa Pikas Daplin. Mga kaigsunan, nag-abot sila sa tunga-tunga sa taytayan, naghakos, naghinilakay sa kalipay. Ug mao tumingon ang maguwang, let's celebrate! No, kay nindot ting hitabua karon nagkauli be. A change of heart, there was kind of reconciliation. Ug mingon, ikaw pandaya ka ha? Apil sa mong selebrasyon? Unsay tubag sa panday. Dili ko makaapil sa inyong selebrasyon tungod kay daghan pa kog taytayan nga pagahimuon. Mga igsuon, kung natong i-connect sa atong tema, San Jose ang patriarka, diin usa ka mahilumon nga naminaw. Dahimo nato nga magbalantay o gabayan. Mutultol ka nato. Hinaut unta nga ding aspetos ng pag-relate unta mamungasad og para kanako kung maghisguta og simbahan nga buhi mao ni sa mga indicators. Inigawas nato ning simbahan ayaw ibilin ang atong nakatunan dinhi. Atong hinumduman sa pagsugod santos nga misa, we try to reconcile ourselves with one another and above all to God. Nagakumpisan ako sa Dios nga mahan mga og kaninyo mga igsoon. Reconciliation. Before we receive Him sa Holy Eucharist, kung sa nindot kayo, gidawat, pakigiusa. Mga kaigsunan, unta, kini mga values na ato makatunan dinhi, di ta magpabilin lang
kutob dinhi. Kundili sama sa panday mo ingon, tagsa-tagsa ka nato. Daghan patag taytayan. Taytayan sa pagpasaylo, taytayan sa pagsinabtanay, taytayan sa pagpaminaway. Aron masabtan nato atong sa ulugon unya ato gyud i-concretize diha sa atong pagpakabuhi matag adlaw sa atong kinabuhi mga igsoon. So ning Santos nga misa muna ituboy natong tanan kinatong mga pangandoy nga dunay kalinaw nga mahitabo sugod tong panimalay. Kalinaw diha sa mga silingan. Kalinaw diha no sa ato gyud nga parokya sa tibuok kalibutan. Pagkanindot apan tagsa-tagsa kanato instrumento diha na mahimot ang malinawon. Apan kining tanan di nato mapanghatag kundi sad nato sugdan nga kita usad magmalinawon diha sung tagsa-tagsa kinabuhi ug mao ni ang ato nga i-offer. Mao ni ang ato gyud nga himong instrumento sa ato gyud nga pagpagigbisog ning atong panaw sa pagtuo mga igsoon balik ngadto kaniya. Ato pangayon ang pangilaban ni San Jose ang patriarka tabang sa Dios atong pagpaningkamot pagkanindot nga kombinasyon aron diha sa pagkamakanunayon buabuta sa atong destinasyon. Perfection is our destination and fidelity is our vehicle. Amen. Amen. Pagampo sa katawhan, tapos niya nabuntog ang kalibutan, gipadala ni Jesus ang Espiritu aron pagtabang kanato dinhi sa atong mga pagsulay. Magampo kita lang sa kusog ug pangayoon nato ang iyang panabang dinhi sa atong panginahanglan. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga nanag-antos tungod sa paglutos, makaangkon ug kaisog, aron magmatinud-anon sila sa ilang mga gituhuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga gitintal, makabuntog sa ilang mga kahuyangan, pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga mibalaan sa ilang trabaho, sa ilang propesyon, o sa ilang negosyo, ngadto kang Kristo, makadawat sa kusog, sa pagtuman sa ilang mga katungdanan sa Kristohanong paagi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim, nga paghikap sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kadamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga matuhuon nga nangamatay na, makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Among langitong amahan, so mong tubong og tuyo, ngawa na mo malitok sa mong baba, apan sayod kasud sa mong kasing-kasing, ipadangat kini kanamo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
angay kang pasalamatan. Tuyok ang katawhan, amo kang mapasidungan, o maghari ka namo, ang himaya mo. Akong Diyos, o Jesus, ang ako manunubos, iluwas mo ako, kung ipangamo. Laygon kang Ginoo, sa panamuhan, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyok kang katawhan, amo kang mapasidunggan, o maghari ka namo, ang himaya mo. Hari ko'y sumko, kanunay nga kauban ko, amahan ug anak ug Espiritu. Laygon ka, Ginoo, Diyos sa pagkahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyok kang katawhan, amo kang mapasidunggan, o maghari ka namo, ang himaya Mga igsoon, mag-ampo tarong kini atong sakripisyo, dawato na sa Dios Amahan, ang magagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa bagay paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang mga halad nga way buling, maglinis unta ka namo, Ginoo. Maghatag sa mo mga kalag sa kusog sa langit nung grasya. Kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. sa kanimo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagahom sa tanan. Angay matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo. Kay siya human sa pagabanhaw, nagpakita sa niyang mga tinunan. Samtang nagtanaw sila, di kayab nga nasa langit, o makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Pusaban puno sa makalipay sa Pasko, nagamaya ang katauhan sa tibok kalibutan, guban sa mga anghel sa langit, nagasangyang misimong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santo
Santos yun ikaw, ginawang tuburan sa nga kasantos. Ipadalang imong espiritu ra pagsantos si mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kaugalingon, mi kasyagpan, salamat kanimo. Bipikas ug mihatag nini sa mga tinun-an ug mingon. Dawat na kinangatanan ug kana, kay kinimo akong lawas nga itugyan, alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikuha sa kalis, salamat pag-usab. Mihatag niningad to sa mga tinun-an ug mingon. Dawat na kini, Panginom ka mga tanan, gikan niini. Ay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Salamat kami kanimo, tod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang umalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniuban kaniyaw diha kaniya, dihatagan na kanimo magagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, tanan dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita sa samahan. Duga ta pagawit sa mga pulong gitulukan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami
sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sa daotan. Mangayok kami kanimo Ginoo nga imuluwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na tinabangan si mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala umuli sa makabalaka, samtang nga pahabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo naging mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang mo mga sala kuning pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, at agim sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita diban sa panaginik sa unay. Ang panagdait manaka ninyo, panagdait. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan to gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay ang kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang og mamaayo. Magampo kita. Tabang yang imong katawhan nangamuyo kami Ginoo. Himuang ang imong gibuhong sa langit ng mga misteryo. Mula bang ngadto sa kabangko sa kinabuhi gikan sa karaan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oraso Imperata alang sa kalinaw ug pakikiyo sa uban sa mga kabus. Langit ng Amahan, mabubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya, miduol kami kanimo ning panahon sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot, pagsaka sa presyo sa lana, among gibati ang bugat nga epekto nining samong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, labi na sa makabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nagaantos, no makalahutay sila mga kalisdanan, uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga naa sa mayong kahimtang,
aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulos sa mga nasod aron pilion nila ang kalinaw imbis gubat, pagdidialogo imbis kapintas, ug ang kayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloy kami nga mahimong matinud-anong tigatiman sa imong kabuhatan. Agamiton namo ang mga gasa ug kaptangan nga maalamon. Kalikayan namo ang pag-usik ug nagpagatiman kami sa sag-usa uban ang gugma ug kahiusahan. Liguna nga among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy. Ron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño maggiya magmanalipod kanamo. Hinaot nga si Maria Birenso Guadalupe magampo lang kanamo. Ron maghari ang kalinaw, magpabilin ang paglaom sa katawhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Act of consecration to Saint Joseph. O may mayaong San Jose, magbalantay sa manunubos, kapikas sa mahal nga Birhen Maria. Kanimo gisalig sa Dios nga amahan ang iyang bugtong anak. Si Maria nagbutang siyang pagsalig kanimo, ug uban kanimo, si Kristo Jesus na himong tao. Itugyan namo kanimo ang among mga pamilya, ang tanang mga amahan aron sila magmatinud-anon silang bukasyon ingon nga salamin sa gugma sa atong amahan sa langit. O gihigugma namo nga San Jose, human ni Jesus ug Maria, itugyan namo kanimo ang among lawas ug kalag, ang tanan namong nabuhat ug gipanag-iya, ang among kinabuhi ug ang among kamatayon. Naghahalag kami sa among kaugalingon nga na sa imong kadungganan. Ug itugyan namo ang among kaugalingon nga na kanimo, aron ikaw kanunay mahimong among amahan, among tigpanalipod ug among giya diya sa dalan sa kaluwasan. Tanawa kami isip imong mga anak, giyahi kami sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Giyahi kami sa dalan sa kinabuhi, tabangi kami sa pagbaton o grasya, kaluoy o kaisog, o padalip di kami batok sa tanang dautan. Amen. San Jose, ampo mo kami. Ang Ginoo manaag kaninyo, Nausap kaninyo. ug manalangin kaninyo ang Dios sa mga gahom sa nga tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa tumbano ng gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.